Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful nightmare. Guys, nakasuway na ba mo musudan o butong? Magluto ta karon kuhan kanang naay gisado nga butong sa atong sagulan ug nukos. Aron mahimo si diyang sudan. Come on. Gamit na to dani nga kuan mga langga atong igamit nga panggisa ang kuan ni mantika sa baboy.